Dalaygon ang Dios nga sa matag adlaw nagpas-an sa atong mga palasanon. Busa igsoon dili kita angay nga mabalaka sa bisan unsa nga mga problema ug mahitabo sa atong kinabuhi. Bisan unsa kabug-at ang atong mga palasanon igsoon, dili kita angay nga mabalaka niana. Tungod kay ang Ginoo igsoon nagpas-an usab sa atong mga palasanon ug dili lang na sa Domingo, dili lang na sa laing adlaw, ug wala gapili ang Ginoo og adlaw igsoon nga mutabang siya pagpas-an sa atong mga palasanon, kun dili ang iyang pulong nag-ingon sa adlaw-adlaw. Gitabangan kita sa Dios sa pagpas-an niya ng tanan. Ug kana nga Dios igsoon, mao kana ang Dios nato nga galuwas gikan sa kamatayon. Walay laing Dios igsoon nga mutabang kanato, kun dili ang Dios lang gayud nga mao'y naghatag kanato og bag-ong kinabuhi ug mao'y nagluwas kanato gikan sa kamatayon. Salmo 68 bersikulo 19 hangtod sa 20. Dalaygon ang Ginoo nga sa matag adlaw nagpas-an sa atong mga palasanon ug nagluwas kanato. Sa bersikulo 20, ang atong Dios mao ang atong Dios nga nagluwas kanato. Siya ang Dios nga nagluwas kanato gikan sa kamatayon. Busa igsoon ayaw kabalakan niya ng tanan. Isalig ug iampo lamang ngadto sa Ginoo. Tungod kay dili kita pasagdan sa Ginoo igsoon, tabangan kita niya sa pagpas-an sa matag adlaw-adlaw. Bisan unsa pa kanang imong mga kabalaka igsoon, ubanan ug bantayan ug tabangan gayud kita sa Ginoo ug dili gayud kita niya pasagdan. Giluwas kita kanunay sa Ginoo igsoon sa tanan nga mga kaalautan. Giluwas kita gikan sa kamatayon ug hangtod karon pabilin siya nga nagluwas kanato. Walay laing Dios nga nagluwas kanato igsoon, kun dili ang atong Dios lang gayud nga maoy nagpakamatay alang sa matag usa kanato aron makaangkon kitag tinuod nga kaluwasan ug makaangkon kitag bag-o nga kinabuhi. God bless sa tanan.